Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Gapuhag ka po. Ikaw, iksuon ng gitika. Unsa may nakita ninyo ang nag-community pantry? Ako pasultihan, Brad. Oo. Brad, Brad, iksuon mo kita. Ako uyon ko anang community country. Country! Pantry! Brad, pati mo laway. Country. Uyon ko anang community Pantry. Kay diha mo makita, Brad, ang mga tao nga malumong kasing-kasing mudunit ug muhatag sa isig ka tao. Diha mo makita. Tinuod na siya. For example ha. Ako uyon sa kuana ka. Kay unsaman? Kay makatabang mo gina sa atong mga kanang mga atong mga ka-barangay diri ba nga nanginhanglan gani. For example, kini sila. Kini sila palitan. Palitan lang. Wa mo'y makaon. Makaon. Pwede mo mukuha ng community pantry. Mukuha mo kana sang sakto ra sa karong adlaw. Ayo sa ninyo hotdatanan kay para mahatagan sa tanguban. Hoy, time sa. Nganong kami man mo example ha? Nga mura mga uyamot. Anak, mo yung example ani. Bitaw! Sample naman na oy, naunsa na. Oo, tino, sample ra Hindi gingon ko oy. kasabuti mo, oy. Tesa. Sample, paminaw. Tesa. Kay tinuod man pud kay uyamot man pud ta. Ay, ikaw na siguro eh, may akilana eh. Hoy, ano ba man na example? Example lagi. Lagi. Sample mo to. Ikaw, Mawit ang wani papila sa example. Ano man? Kay sobra ra kayo. Ay, Double X mo na. Pero Kap, pamati, mas nindot na nga proyekto. Kay dugang nagpahumot sa mga katauhan. Oo, lagi. Bahalag baho ka basta pahumot sa katauhan. Tinuod ka. Ang ato na, magkakwarta ta. Libangon ka. Uy, Ikaw ba ikaw? Nauna, may komisyon. aw sa ato pa di Kap, mga misyon ka ani ka. Upay ka Ay, ni. magsaba. Kumay, gimuday pulis ka sa mata, gayilo lang ay. Unya, di ta magsaba. Mo ning plano. Oo. Para nagdura tayo income. Oo. Pananglit ay Ikaw ka. kasi putak ka inana gabi na mo naong mo. Sige pa ka panginana na purma ni mura na gabi. Ikaw lang Wala ka manskin. Uy Kap, ingani ni siya Kap ay. Sa ato pa di Kap, palanglitan, naay mo abot mo donasyon or for example, cash. Atong tungaan, kung naman, di na ito itugaan nga maunang amount. Ay, anikap pa. Unsaman? Palitan na donasyon. Donation. Ako yung una makuha, kaya para di ka mahalata. Unya, imo Ako pa sa 80%, Ay, iyo 20%. ayaw. Di ko gusto nga kaning istorya ha, nga mabulabog ni ha. Oh, dili ta magsabak! Di ta magsabak! Mga kwarta ta ng pantry, oy! Na, si Aris og airport, bulabog. Hoy, kamo ba? Tapok na ko sa magsabog kita ninyo. Sabog kita ninyo. Anto, bahin na ko. Hoy, bahin no, naunsa na ko ta bahin no, oy. Pamati ra gud mo. Ani, pagbahin ka pa. Taawag ka pa. Palitan natin sa kalibo. 200 mo. Isa. Hoy, basi mag-away mo? Bawat mag-away. Bawatas topic ini, bawatas topic. Hoy, Mag-away mo. Pamina ra gud. Nonoy, Jigo, o kamo dia, hoy. Paminaw.
ang mabitang ipatapok ta mo, kay lumpong ginitanan nyo mo. Ano mukuhaan pa man ninyo? Wala na maabot para sa community pantry. Para na... Kung na kong patakaran! Oy! Kung mo na kong balaod! Oy! Kanang pantry! Utan, itlog, noodles, bugas, panghatag ka na sa mga kabos. Nga, partabang ba? Ayaw na pangayong komisyon. Pero, Ayaw pa kung kuma. Oy, ang mas labi mong bato no. Daghano mo apil pag kakuha mo, mong na lang ka pwede ba ka bisag kapitan ka. Bala kay gamay ra ba na imong sweldo. Pero luto ay, ka oy. kabuangan pagkita mo! Pa ko'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pa ko'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Oh, sige Sir Jack, salamat kayo ha. Sige, ako sabi. Salamat kayo ninyo. Oh, sa sunod nga mga suporta ninyo, ako ginanglauman ha kung ang basin padig na pa yung mga sunod. Basta mo na to ha? Oh, Sa layo-layo pa, pagsulti daan. Ha? Oo. Kaya aron mapadaan ako ang 50 ka sakop. away problema Ah, din boss. Oh, Say mga 3 days o 7 days. Basta layo-layo pa. Basta magpaibaw na lang, May. Four, okay na na. sige. Salamat guys. Oh, sige. Oh, Sige Sir Jack, dangke salamat Sir Jack ha. salamat po. Good luck sa imo ha. Good luck. Oh. Big boss, sige salamat. Good luck sa imo hang lasa kusina, sir. Awa, Oh. Baysano. Mm. Ingon ana gina Baysano. Oh. Basta sa ligang tao, suportaan yun. Sumagos lang doon. Ang importante, kauban mag-uban ang atong pag-ampo sa Ginoo. Bitogit, bitogit. Di ba mawag Ginoo? Oh, Sabi. May kay nana sila ato kami Baysano. Tuong ko na may koyong pingguin. unsa may nama mo, nasa man di mo mugikan. Ha? Unsa may di mo mugikan. Ay, sa pasultiya sa ninyo dali. Unsa man ninyo? Na. Ay, good news. Hala, unsa naman sa nang good news ngayon yung gibit-bit mo? Ay, na pag mangayo na sa kanang ice cream be. Kulang good news kita Ay, ani. good news. Oh, saman. Basta good news. Ang good news, Daddy, Ah. positive ang mga response sa mga tao sa among gisultian. Unsay positive day? Ayos, Positive COVID or unsa man? Positive nga kanang Sa atong- gisultian na mo, kanang gisuggest na mo sa SK. Nga. Nga katong mga duwa sa una. Unya? Unya, human ana. Kay- Katong kang- Ato lang sila sultian kung kanus kay willing gid sila mo support nato. Mao ba? Wala nindot ang planuhan sa no. Yabahin sa katong project nga ni Juan. Sir, Brent. Oh, ni Brent. Okay, sad. Oh. Okay, sad ang iyang Juan feedback. Igagaw. Oh, igagaw na. Awa, madam. Gwapo, no? Igagaw. Ikaw to. Kasi nagkasintahan. Ay, naamang ko ni sila. Ginoo. Kasi kini unsa man ni Ginoo ko. Oy, si Brent manggod mo ay nag-suggest nga katong pantry community. Community pan. Sa ato pa ni siya no, ang kato di ay 2,000 nga naadre sa akong dakong pitaka. Para ginito sa community pantry, na ako 2,000 diri. Siya na ko na huna, anak. Hala, ha? Dili, ako ning pitaka, pero ang kwarta dili. Gika din ni Sir Jack. Uy, Pita nga, pero ang kwarta na dira, dili. dili. Para ni sa tanan, kay para kato maning giamot. Basta dili. ako ano Yan Sir no. Jack. Dili na para ako Dili lang, man ko. para sa Si tanan na. Balinsana, hindi din si Kura. Ala ba? Si Jack. Maka-excited kayo nito. Oh, kay ang duha nga inyong i-suggest, okay. Katong mga Yes. syatong, bagol-bagol, Yes, unsa. Daddy. Ay, sa ato, baka na siya. Dapat ikaw. Dili, uy, dili kay community pantry ang ato bato. Nasa dito, larong Pinoy. Larong Kung- Pinoy. Uy, Ginoo ko. Dapat ikaw sa mga batanon. Away problema. Kay ako export kay ko na labi na ka ng bakliad, ana. 1 2 3 4 ana. Oh, 1, 2, 3. Ikaw pa ka ana day. Asaw na ka nag-ana. Ay, nakahinumdum ko na, nakaduwa ko na nga pag-anan ako, nabuliskad ba nung ko. Muna siya gitawag sa una sa kanila, ito panahon. Bagul-bagul. Bisa ko, ay, bagul-bagul. Pwede kita na kay. Nya, bagulata. Ang batulata inyong gikuan, okay ra. Oh, okay ra sa Nya, dali. katong dakop-dakop. Oh, okay ra sila na. Okay, tanan dali. Kung saan mo na magduwa ang batulata, ito na ihapak sa naw. Hindi sa man lang. Ang sa gitawag na Sinilas, sinilata. Okay, okay ang Full of suggestion. excitement, hindi ang atong kuan ay. Nakadala nga nakauwi yung dadi. Kasulti ni mo. Bring
na ba kayo ka-suggest diha do? Di, kani siya may sa pantry, siya may nag-suggest yun. Mo ba? Pantry community. Sus, wadyo ka lang ika-promise ni mo dong Brent, ha? Di, wa ko na ibog ni mo, ha? Suggest ako. Ang ako ba? Ato gining panindutan atong umaabot nga community pantry. Sus, panikamutan kita na nga. Dili lang kay mo positive ang feedback sa mga tao. Panikamutan ba ginato nga, ma-times 2 pa na ang ilang pagsalig ko nato. Wala. Nindot kayo. May maayo ba? Dugang ilan yung kipara ko yung 3,000. Dili, magbuhat pa taog ka ng kisay mo hatag nga gikan sa kasing-kasing. Di ta mamugos. Ay, maghimo tag solicitation or verbal rata. Muhatag ba na ka ng barangay captain sa loob? Muhatag, we! Sige, ato sa tagaan ko. Si Kuana, si Capri hinaputot Ibanez, uban sa iyang mga council, muhatag na sa dili mga dawaan mo, we! Bantog ra nga, kuan kayo ang lugar ni kuan ba nga medyo... Unya, ato sa atuon, kay ato manigisugdan, muhatag sa tag mga sudan, ato putong atuon ang Mami Siyang Catering. Ay, katong nakakaon ko na. Nakahinumdum ka nga, nasudipan kasbihon nila po sa imong ilong. Kautoy, naunsa ba ka, oy? Mami Siyang Cuisine Catering. Basta, madam, mura lang isang naligo mo daw. Naligo na sa sing. Unya, ikadwa po, ang ato sa pasalamatan si Sir Jack sa iyahang katong... Tinuod eh. Ang iyahang magong restaurant, ning click. Kung saan tingnan sa restaurant, gani? Lasang Pinoy. Yan na sa may butang sa Talisay. Pakoy jamo way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo. Sugdan na nato. Uy! Sa labing daling panahon, anahan ato sugdan dia sa tubangan. Sakat. Yan, nakay ko galing mong kwarta ikasto. Okay. Kusa naman taong ka eh. Yan, pagkawas. Kusa naman taong ka. Yan, pagkawas din mo ang kwarto. Di ka magkanga. Kuan. Pagkawas kasi mong galing mong kwarta. Ngita tag sponsor. Mira. Kato di amigo ni mo di katong tag-iya sa katong swimming pool dito di ay. Katong hapit mo mo si Kwan. Si katong na kato. Si others. Si others. Si others. Ay si Jack katong tag-iya sa Lasa Kusina. Oh, kana. Paspasurong tana. Tesa, na kay cellphone. Nako cellphone pero why load? Ako na kay cellphone, ako load. Ikaw na aka. Ako tawagan. Wa man gani mo ako na ba? Sumtaon mo. Wate kwartaan eh. Hi! Pa! I have a good news for you. Lain na gid. Ah, si Aoy. Pa, nadyo ko'y good news nimo pa. Unsa man ang good news? Ang good news na ko pa, na ay mo sponsor. Sponsor! Kini! Ano ba na yun? Surprise! Sponsor ay! Brad, sponsor! Sponsor! Dindot ni! Dali! Kanya! Dili, sponsor ni! Yeah! Oo! I'm surprised eh. Uy, nasa kay Juhaw ko. May nagsumunod mo. Hindi ko po. Ako mas karo. Sponsor! Nindot ni! Lipay kita sponsor! Brad, nanay mo sponsor, Brad! Nanay mo siya! Good luck po na ha. Sorte na yun! Tago ka! Sponsor! Lipay kayo ka na sponsor! Sige! Ano, you know? I'm surprised eh. Yun siya, sponsor! Pa! Oo! Ino siya! Bahos ka. Bahos ka? Aksidente man to, kaya nalipay ko ni! Oh, sponsor! Pa! Balik-balik na ko. Milawang. Uya sa ako, mas karon na. Hibot na ako. Yung bilog ka! Pilukan ako. Pa! Natay good news. Unsa man nga good news? Naan mo... Uya sa bilog ako. Pa! Inala di ka pagpangga pa! Tayo community sponsor! Katong kuhan pita pa! Ako mas kara ko no? Kanang sponsor pa ba? Katong about atong community! Kanang community pantry ba? Pantry lagi. Oh! Kanya! Analag ko na sa tubangan na to. Sugdan. Kaya sa
pa kay. Hapos na ko na pa kayo. Mas ka na nagtunod. Ayaw, tagpa dia. Ay, balik. Nindot yung surprise, Brad. Ayaw. May mga sponsor. Ayaw mo surprise lagi kay makuyawan, me. Kuyawan nga ng surprise. May mga sponsor. Oh. Hindi mo bawas na eh. Oh, di man ang mahoy mo. Dialog dari ni. Tara, Dialog dari. Kuya sa pa. Mamatay makuyuran. Di doctor. Kuya sa kay ngano? Diabetes ko nilun. Sige. Katong namipil ka pa. Ikaw sa taon pa uy. oh, lagi ni Kino, ako. Sige. Katong ngayon to katong ang mo sponsor pa katong nangatutag sa pimple beta katong hapit ko na lumos. Kay ko hapit ay na lumos na di ko ato. Pero ang mo sponsor ato, amigo to ni Sir Shano. Ni Sir Shano ba? Oh, iyatong kuan katong yang amigo si Philip Congressman. Mga na pa. Nya ang hindi ani pa. Mauna naman ko sa swimming pool. Nana si soft drinks. Thank you, soft drinks. Ay, si Jack to. Si lagi Jack amigo na ko, Brad. Awa. Wala na unhan na kang siya no. Na. Oh, ano ka? Awi, makabuha ka. Pa! Asa mo to si? Ako sa subyang papa. Ha? Dali say, ari diri. Ari diri, dali diri. Dali. Ano exit na lakaw na ko musunod ko sa papa. Ha? Nay dito di ay. Na dito. Na di na kabutang sa. Exit ta. Exit ta ato. Dili, balik ko na. Balik dito. Dali diri. Salamat ta. Di katukan ba surprise mo tinakuan na ko surprise. Oh, surprise. Ikaw kanang uncle. Oh. Abi na akong uncle na. Imo kong panggaon niya ka dinding uncle. Na ako lang mas imong gibubuan uncle. Oh, na I am surprising. Yeah. Because diabetes. Where's my surprise? Magkatawa mo kay akong pamangkon. Pa ay ka Sorry uncle. kay pamangkon kay Murag natunan jud nimo akong gawin. Murag nadana man ni. lip man na. Kukuha na lang ni biskwit. Mahari. Wala to yung papa Ato na ko. Nak, ato sa ko ha. Mulakaw sa ko. Asa man okay na ta? Okay na, okay na. Kadiyot lang nakoy kuhaon. Sige. Ya, ready na mo dong. Mo papa, sa mo dadi. Ready na mo, ready na mo? Na. Ano lang? Ano lang? Okay, fire. Fire! Oh, nandiyan. Oh, nano yung pipadilya rin oh. Ganahan ko ka ng gabi, masayaw ka ron. Sayo. Masaya mo ang jukunin mo. Oh. Di ba ko mahadlok? Oh, gani, sayaw. Saan mo tamo? Sus, Soy, ito. Sayaw lang. Oh, Ipakita sa Oh, mga tao. Oh? Yawa, oy. Kanang imong daddy, ako nang kuan. Amo nang idol. Ha? Ano imong daddy? Ano man? Ano ko no? Ha? Ano, oy? Siyempre, English dapat, English. you know, your father is a... Okay ta. Okay. Oh, Ah, nakalimtan mo na ako. Sino? Hoy. Unsa man yun ni mo? Ha? Gano ka kap? kap. Ha? Ano ka? Imo jud ko sa pawan pagkakapitan. Gano ka taon? Uy, nga naman ka, uy. Unsa man siya ako? Ha? Ngano man siya kasulti man kagilana nga sa pawan? Ngano unsa maning kuan laro nga kanang community Apante. pante. Pantry! Desa kap. Dili man ang sa gobyerno ang community pantry. Oy, Ano masuko man dili ka? mo kay nahalang nga kapitan ang mapisuog daana. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ngano? Oh, kaya naman. Kapitan ko! Pamilyo sa kap, pamilyo sa kap. Ano pa siya ni kap, dili sila. Kamu wa ko laro ngara mo. Kami nagstoryanay. Lagi pero May istorya Ay, ako. sa seryoso yan. Apil mo salida ni. Apay lagi ka. Paminaw. Dili man ng kapitan siya man nagpa-showdown ni. Ang showdown niya among big boss Wala. si Jack. Ikaw ba? Ato ba ato ganong full charge sa mga kasama karon? Ha? Full charge kini siya problema ha. Pwede rin inyong istoryahan. Hinay lang. Asa naman kita ng community pantry. Ano kita man yung kita? Sa ato pa di ay nakikita ni. Oh, Hoy,
ay kung iparihan mo. Ha? Ha? Ako, kapitan, ako'y magdumala, ana. Anong ikaw man? Wala man ako. Ano naman ka? Wala mo ko'y kwarta, oy. Imo ko sa bawal magkakapitan. Dili lagi. Kap, balma na kap. Dili lagi dapat. Dili na mabusog. Paibawa. Paminaw sa. Paibaw ana. Ayaw sa sakay imong dugo. Oh. Abi kondisyon naman ka mag-inana nakakaroon. Mikey, it's a swimming pool. Ha? Abi naulian naman ka. No, so. Sige, ingon ko na nimo. Sige, kagot gay po, no? O tanawa, Hilom sa ngipon. Sa akong kingon nimo. Gusto kayo? Dili sila inungdan ani. Ay inungdan niya among Big Boss o si Jack. Mo inungdan ani. Dili man sila buot-buot sa inana. Una. Ayaw pagsaka sa imong dugo. Nataas ba kikilong? Mama na kap. Sabot na wa. Ano diha? Agad lang kakap. Oo. Asa naman siya? Asa ba ka, oy? May kinakalakaw. Tanawa. Balik sa. Okay, nilakaw na. Balaktan to siya. Pasagdahay to siya. Tanong. Una oras eh. Tay oras. Amping di. Oh, Bye. Oh. camping mo ha. Oh, inamami ninyo, dali ako. Ah, sige. Sige Jack, sige Jack. Sige. Ikaw, kinsa man eh? Ruben Padilla. Ruben Padilla. Ruben sa Tigong na. Alak na. Wala nakakilala ko. Padilla mo sa kanila. Ako na dito. Gawas naman ni Jack Gray. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin kin taon og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo